wala pa gyud naghatag nato og kopya sa slumbook sa elementary kay Abi na walay ngitaon mo nanghatag nato. stars. Wala pa. Mga next month modawat na tag stars next month pohon. Oo, karon libre puwede ra mo tan-aw walay bayad pero next month panghatag na mo og stars ha kay lisod ba ning paghimo-himo aning mga among mga video. Na ako'y basahan na certain psychological phenomenon gitawag nga Mandela effect. So ang kani siya nga phenomenon gikan siya sa South Africa. Nagtuo sila si Nelson Mandela, namatay sa prisuhan. Come to 1990s, ipagawas siya, nahimo siyang prime minister, usa sa mga pinaka-influential nga tao sa tibuok kalibutan. Kaning ang istorya nga gibalik-balik na nakatag, nagtuo gyud sila nga wala na si Nelson Mandela. Karon nigawas siya na nga buhi pa diay siya, um, mao na gi-coin ang term na Mandela effect. Ang nindot kay nga example ani si Ultimate Warrior. Karon bata pa ta, ang gistorya nga si Ultimate Warrior daw namatay siya kay sa daghan niyag mga higot-higot nibuto kuno iyang braso nya mao to namatay siya. Couple of years ago, kalit og gawas kanay exhibition match gi-interview nila si Ultimate Warrior na exhibition match. Buhi pa di ay siya. Pero gatuo jud ko sa tibuok na ko pagkabata nga si Ultimate Warrior namatay. Ang line sa Star Wars. So ang gisulti didto nga niingon kuno si Darth Vader na Luke, I'm your father. Sa tinuod kung nitan-aw jud ka sa movie, wala na siya nga line didto sa movie. Nisulti siya nga I'm your father pero dili gyud ang kanang line nga gipopularize or gigamit sa tanan. Ako, personal nga experience. Sa una, di man ko mangarte sa akong lawas. Gatuo ko bati kay kog dagway nya karon ako migwapo. Nang santay man siguro to kay giingnan bitaw ko na, "Te, unsa may nahitabo nimo karon? Nakangano di siya pa, gwapo mo ka sa una." So nabalin. Gwapo dai ko pagabata, karon dai ko nilaksot og nawong. Abi na kung wala siya magbasa sa ato ang prep nga guide no kay naa pa siya sa urban legends. Kay ngano nagwapo siya. Manila effect kuan. Nagtuo ta nga iyang mic ni Charlemagne gikan sa iyang Nasa palit na siyang mic. Dito di sa laptop. So ang nahitabo del pagsugod namo katong kuan pa ka absent pa ka. Mike, kita pa ang mic. Inani kini makita. Yaha kita. Ibulong ko ngano inig-abot sa recording, inig-edit na namo. Lahi magyud iyang tingog. Murag na problema gyud. Sunod na pod nga murag nakatulo ka episode me. Kaduha nga episode. Pag-record ako, ang problema. Unsa may problema ani niya? Moto pag usa pa may gasugod sa ikatulo nga episode na konti. Tanawon ko na to imong kuan, i-share gud imong screen. Atong tan-awon imong setup. Tanaw mo sa setup, wala may nigawas ka microphone. Yun sa na nimo pag-connect. Pakita siya ibot niya sa wire. Siya kani. Sus, ang wire del katong wire sa kanang headphones ba? Nako, tan-awon gud unsa imong asa na mo gituslok ingon siya. Naman headphones dire nako nga kana microphone man. So naka-record mig tulo ka episode, wala na siya microphone, ang gigamit sa laptop ra. Oo. Mo di mag-echo na siya. Oh, sige nga Mandela echo. effect. Lahi ang tingog. Hangtod karon mao ra man gyapon. Kami duha ra man ni Rino ni sunod sa assignment. Mandela Kaming duha effect gyud to, mga gato mga sakto yung mic. oh. Wala Kaya na butang ito. mo siya mic. Balik Bulos-bulos na sa yung ako, taon-taon example. siyang mic. Babalik na sa mga Balik- gwapo te. Gatuo ko di ko gwapo. Mm. Mo na gidaldalan ako. Oh. Nga karon ako migwapo. Oh. Sa ingo sa tigbata so gwapo man dai ko is pa. Tay unsa nahitabo nimo gwapo mo ka sa una. Diba? Ang kaning pakagwapo pod usahay kay kuha man kog attorney na ka, mao na mauli kag uslob daghang moingon ni mga gwapo. Bay, usahay mo tuo pod ta sa. Ganang imong giingon nga atong gituhuan before nga mo gatuo tag insakto niya karon di ay dili na. One concrete example ana kanang Visconde massacre. Katong grupo nila ni Hubert man Webb. to. Oh, Hubert Webb oo. niya.
ang parallel ana katong ato apod sa Cebu nga Chong case, Chong sisters. Chong sisters. Ang problema mo tong Visconde massacre, di napagya ang balita nga ay grupo nga mga anak ug mga maimpluwensya nga pamilya, anak ug senador, together with other elite people, nangadto sa balay aning family sa Visconde family. Nya, di ba ang istorya adto nanguyap o gibasted ba to? Nya gilugos. Ang pinakabati mo adto, after 4 years, 5 years na ay migawas nga allegedly state witness, baga ang glasses nya puti kayong dagway nya ang yangalan si Jessica Alfaro. Nya si Jessica Alfaro ang yang istorya gipalit og producer nya gihimuang movie o Visconde Massacre movie nga di ba ang murag ang leading lady adto si Chris Aquino. Nya by December giapil siya sa Manila Film Fest. Nya si Chris Aquino gi-awardan nga Massacre Queen, Best Actress. Nya by the time nga ang lawyer adto si Anhing Rene Sagisag ni file siya injunction para ipahunong ang pagpagawa sa movie. By the time nga nagpagawas ang korte, na-awardan na si Chris Aquino nga Best Actress. Kaya by the time, gilinyahan na siya sa sinihan. Niabot na sa kalumpang, katong mga tape pa. So, I was thinking that it was really the true story. And then, I think 2011, 2012, I'm not sure of the exact date. Ang nahibawan na lang nato, gidismiss sa Korte Suprema. Kay wala na ebidensya showing nga kini mga akusado maoy ga-rape sa Visconde nga managsuon. But the thing is, for the longest time, ang akong tanaw ni Hubert Webb and company, mga salbahes, Kriminal. mga rapists, mga kriminal, and then, only to find out, DDI. So, actually, related nitong ato ang istorya nga muabot ang panahon nga ingnon ka nga dili tinuod na imong pagtuo. How many days ga istorya kinsa day kapatay? Kung dili sila si Hubert Webb. Naay struggle kanang naay mga buta nga atong gituan nga insakto nya naay sudden turn nga dili insakto. So, Ang kuan pa ana te, pila ka tuig na siya, 2000 ba siya nanigawas na salida? kuan 2000 ba to? Unsa ka tuig sa to? after sa yang acquittal murag 17 years yan na kuan Pero ang Wait. actual movie nga imong gitan-aw, unsang tuig to? after 4 years after 1995. nahitabo 1995 ang Jessica Alfaro story na movie. murag ingana mga elementary pa ta ana. So sa gikan 1995 te hangtod karon adlaw 2006 na ta, gatuo ka si Chris Aquino. Si Alex Gikan Alice Dixon ang artista. Ang gadala. Tanawa. Tanawa na. Dili si Alice Dixon, di ba si Chris Aquino? Dili, si Alice Dixon. Jessica Sa'yo Alfaro pa siguro story. si Chuck. Not Jessica Alfaro story. Lahi ba din na? Visconde Massacre. Visconde Massacre. Visconde Massacre. Na movie din na Visconde Massacre. Oo. Visconde Massacre. Tanaw na to ha. Fact check. Fact check na to. Visconde Massacre na movie. Dili man si Alfaro si Chris Aquino. Sa Visconde Massacre. Na si Chris Aquino o Pero dili Carmela si Visconde. Alfaro. Si Dili Carlos si Visconde. Alfaro. Si Carmelo Visconde siya. Siya si Carmela Visconde. Ang allegedly uyab ni Hubert Webb. Or gipanguyaban ni Hubert Webb. 1993 siya. Kaya aning nasikuan John Regala. More kinigid siguro ang kontrabida siguro. Kana silang grupuha ang rapist. So from that So, time, Gabi Concepcion, kuan po. Suspect mo po na siya. Si Gabi Ang po siya dire Concepcion. sa kuan. Siya, gidala. Apil is cast. Apil siya. Si Gabi sa cast. Concepcion. Wala may Gabi Concepcion nakalista dara. Lahi man pa. Basig sayo pa niya akong gitanaw. Fake news pa siguro na akong gitanaw. Tanaw ta sa IMDb be para mas kuan.
Visconti massacre, God help us. So ang imong gikuante nga ni kuan ang istorya gihimo ng movie human after pila ka tuig diha pa ni gawas ang tinuod nga dili day I sila think guilty. 2011. 2011. 2011. Oh, more or less. Pero gihimo So ang for movie, di ba? Oo, naka-conclude na ang tanan. Mm. Kung dili 100% maybe 98% naka-conclude na ang tanan nga ang sad-an kining grupo nila ni Hubert Webb. Pero mura man sila na mao man sad sa Chong, di ba? Sa Chong naikuan ako sa Chong nya wala man ko kabalo unsa joy kinsay guilty kinsay dili pero naamon to'y documentary ni gawas about ni kinsa tong Spanish na si Larrazabal ba to? Sa Give Up apelyido? Tomorrow na Basin. kanang imong kuan, Give Up Tomorrow. Unsay pangalan ato si Osman? Osman ba to? Si ang mga suspect ato kay naman to'y Aznar, si Larrañaga, sino Larrañaga. Si Larrañaga. 'Di ba so si Larrañaga naabot naman to dito sa nasa Spain man siya 'di ba gi extradite siya, nasa sa Gi Spain karon wala na siya sa Pilipinas, na-extradite wala na siya. murag nakagawas na ron. Nakagawas na siya. Human ang katong mga gipakita ang defense ato naa sila'y picture mismo gipakita nga wala siya sa Cebu atong pakahitabo. Ang problema magadtong sa Chong case kay wala man nato gi-question ang decision. By the way, gahikog ang judge adto si Martin Ocampo, I think sa unsa nang hotel sa airport, right across sa airport, Waterfront. Gahikog na siya diha niya naa siya Asa sa gibilin naiya? ako. Or sa Cebu? Cebu. Gahikog siya diha after mga di kay ko sigurado o unsa mga tuiga siya gahikog. Pero ang nahitabuan na ni withdraw ang mga private lawyers defense ni Larrañaga. Murag ni protesta ba? Ang feeling ni judge katong pag-withdraw nila is a form of delaying tactic. So all throughout the hearing after sa withdrawal, ang ilang gi-appoint ang PAW. Public Attorney's Office. So ingon sa mga witnesses allegedly nga wala man gani sila tawga para mag-testify. Daghan man tong kuan god testigo si Larrañaga. Ang iyang mga classmates diri sa iyang school o panang luto-luto culinary arts. CCA, basin CCA ito siya. Kanang mahal diri sa ang yaha gyud naa sila pictorials daw on the night, and then of course na siya sa ang Manila. mga Manila unya ingon niya wala po siya records. Uyab ba to sila? Wala, dili ra. Wala. Ingon nila Larrañaga, they are not connected whatsoever. They were not connected whatsoever. Wa siya manguyab. Kato si Larrañaga manggudog. Mao ni mo tsak og dagway wala si Larrañaga. Gwapo. Gatupod ka sa una chat, gwapo ka chat. Ay, wala ako, kabalo man jud ko. Dagan ko ipang bayran. Masiguro ko nga kabalo ko gwapo ko. Di ang kuan kani ba? Na katong documentary na niya kay pagtan-aw nako naay kanang mga evidence na ato sila gipakita nga dili siya guilty. Now ang katong ginikanan or kato si Telma Chong, di ba? Man to ka vocal, naghimo man siya mga organization kung unsa pa na. Naa siya gisulti nga murag kanang naa siya gisulti dito sa documentary nga medyo na nakaunahuna ko ba? Ganahan ko makakuha sa inyo ang thoughts. Nag-ingon nga dili guilty sa Larrañaga or kung unsa man na nga lahi daw ang gabuhat ana. Nasuko siya og iyang gi-fight nga dili ma-release si Larrañaga. Now, if ever naa kay simbako naa kay ingnon nato nga parentihan nga nahitabo na sa imong kaparentihan. Unsa may mas importante nimo? Si Larrañaga nga imuhang i-make sure nga mapriso
or ma-find out nimo kung kinsa jud gabuhat. Oo. Mao ginay Para kanang that is mm, exactly the question. Kay bisan pagsugod pa lang ana, at that was the advent of DNA testing. Mm, Oo, that was in fact sa katong parallel case nga akong gi-mention, ah, ang Visconti massacre, diha pod gasugod pa ang DNA testing. Mura pa siya og kanang dili pa ingon ana ka-establish sa Pilipinas. mm, Kaysa abroad, established naman nga murag 99 point something% ang accuracy. Gidala sa Pilipinas, gipa-check sex organ ni sa mga Visconti sisters. mm, Kay na may nakit-an nga mga nainhabilin, mm, gi-rape gud siya. mm, Unya, mm, ambot unsay resulta ingon ni Sagisag kay ang feeling nako si Sagisag was very sure nga iyang kliyente wala gyud mang-rape and iyang mm. kliyente was not involved of the alleged massacre. Okay, muhunong ko ana. So, iyang gipa-check sa DNA. Pag-abot sa Cebu, gi-apply nila ang DNA. Kay naa mo to'y nakit-an nga patayng lawas dito nga gilabay Katong sa Chong sisters. sa Chong sisters. Oo, kasakuan man to sa Karkar, gilabay. Mura sa Karkar. Sa Mm. bukid Ang man ang to ang murag nipugong ana, ang bangka. mama, Nga dili ipa DNA. yes, wala gito ma-DNA. Nya kana sa balaod naman may giingon nga body of the crime. Mm, Unya ang pinakaimportante ana nga portion sa body of the crime is kung murder ang patay nga lawas. That is the Mm. best proof nga naay mm, namatay. In fact kung walay pruweba nga naay tawo nga gipatay, in most cases ma-dismiss ang kaso. So, kung gi-DNA pa to, case closed, di ba? DNA na Yes. DNA match, case closed. So, unsa kaya Yeah. ang hunahuna ni Also, Ma'am Telma ana? dili na kuan nganong disturbohon pa ang patay, Mm, wala na gani ayong dili na gani ayo ang pagpahimutang mm, ang cause. Unya kaluton pa. mm, Unya at that time dili pod ingon ana pa ka-convincing ang DNA testing diri sa Pilipinas. mm, Basta the people in Cebu were asking for blood, mm. di ba? Kay sus, naay gipatay nga tawo kinahanglan Cebu naay nahitabo, manubag. di ba? Mm, Oo, naay manubag. Yeah, ang ako pong nabantayan nga interesting part ana is of course, 'di ba, ang asa man unsa sa pangutanan ni Chucky nga unsa may ganahan nato ganahan ba ta makahibalo gyud sa unsay nahitabo or kanang dapig na lang ta sa kuan sa katong istorya. In the case sa kang Ma'am Telma, ako pod sigurong tanawon og ang mao lagi ng question of accuracy nga at at that time nga nahitabo ang kana bitang timeline mm, nga katong pagkahitabo sa kuan sa rape sa murder unya pila naman ka I don't know pila ka weeks or months mm, ang nilabay usa nila buhaton tong DNA testing. So ambot lang sa legal nga part valid pa ba na nga i-consider nga evidence. So mura bag mahulog mo gud nga mura bag napanos na ang kuan napanos mm, na ang ebidensya magamit pa ba gali. mm. So on her part pod i-consider po nato yung part nga murag ay na lang na-disturbo kay di naman siguro na Naman. Oo. maibalaan. O pero Ambot kanang DNA. pero Mm, ug duol siya sa event ug duol siya sa nahitabo duol sa date nga kana sa tong murder kana sa tong gilabay kana sa tong gi-rape allegedly. Siguro pwede nato i-kuan pero ug na di ba ug nadugta na na maayo or nakuan na pila na ka months ang nilabay basin pod og wala na dili na magamit ba. Amot lang. mm, kanang actually guys good move ka ng mga kaso ni Visconti kanang Chong case. Kini siya akong i-introduce. Pro-chong man ni siya, pro-chong. Oo, actually nakakita ko ana pag yang Chong case bago pa ko nakabasa ana gi ko man na gi naanay mas nindot tong documentary sa i-promote nato ang nindot ng documentary but kung magtanaw ko why lingaw sa di ko ganahan tanaw ng mahaba ay ng salida 3 hours
nindot nang naa sa ABS-CBN sa YouTube ng ilahang Atong nananaw sa atong podcast usa ka oras ug tunga mao pud siguro nilang hunahuna no. Taasa niya. Oh, kuhaan kanang shocking stories. Philippine shocking stories na-feature ng iyang chong case. Pero ako, Mm. sukad man gud ng ako nakita po ko ng iyang Visconti massacre. Actually, naka-comment gani ko ana. Sukad man gud ng fake news kanang nahitabo sa Pinas. Critical na ko sa kanang mga manggawas nga mga istorya nga Istorya. pwedeng dili si ang gakuan. Nga ako Mm. pangutana man gud, gadaghan ning kaso, daghan kay mga conclusion na kuan basin to kanang ang mga tawo mo hilig kay conspiracy theory. Yeah, Okay kung nindot man, kuan man, kung juicy kaayo ang kuan. juicy oh. Banga dili tay si kuan. Sumunay patulan gid ba? Mo nang actually diha nagawa si Duterte ni ang gawas nga maayo ni mga kuan si Duterte dili right mga pareho ra nato pero lupiggan niya sa maruhas nga bride kaayo lupiggan niya sa mga nana ba murag ganahan ang mga tawo ng mga kanang nahukman ang kaso pero later on na nabawaan nga dili Nagchika. kay usa sa mga rason wala gyud ta kakita ito si attorney naa man ni siya mga hearing nga actually naa pa gini insulti siya nako nga kaso nga katong bahin sa actually feature po to sa Philippine Shocking Stories pero skeptical ko ana kay ngano gitun-an ko na kada kaso kada pila ka adlaw na pila ka session na nga gi kaso niya man at the end of the day in a span of pila ka minutes nga video in usa ka post makakonclude din ta dili gidi ay siya ang unfair ba kay itun-an mo ang ato ang na filter kung unsay mga nagtawa sa social media unsay nabasahan nato niya may ato ang i-click pagsunod nimo maklik na po sa social media mao na po nang istoryahan dili gidi ay siya sad-an actually mo na skeptical na ko ana. Okay, wala man sa imo tan-aw no kung palitan maghimo ka og kanang video o para sa social media maingon ka nga ang kanang nahitabo sa Chong Sisters tinuod sakto ang gibuhat sa kwarta. Wala gini mo. Wala mo tan-aw no. What's yung mino Pero- nimo magpabula ka? Pero ang kuan mo god iya kining yang chong kuan case wa gini gi-overturn sa Supreme Court. Wala. Ang yahamang Visconde kung kuan gi-overturn. Visconde gi-overturn gyud. Mm. Ang problema magud to sa Visconde karon na pero for the longest time gatuog gyud ko nga si Hubert Webb Mm. unya pag-overturn sa Korte Suprema katong kanang nahitabo din ng Visconde massacre si Webb was in the United States. Mm. Ni-issue og certification ang Philippine Airlines nga sila mo'y gadalan ni Webb pasahero nila pagawas. Mm. Unya sila po'y eroplano nga nidala balik sa Pilipinas. Of course, lingon, dato makayo na anak ng senador. Dato, Una ko na ko oo. unsa po'y ibayad Amigo ni na Freddie amigo Webb. na ni Lusyutan. Aha. Oh. Ang problema, si Gary Valenciano ni-issue po og affidavit. Oh. Kay I think few days after sa massacre, may attend og concert niya si Hubert Webb na as mga pictures. Si Gary Valenciano siguro pwede pang Ibayaran. bayaran anak senador. Ang problema, ang Walmart ni-issue po og kuan affidavit. Walmart sa US. Sa US. Perting dako. Mm. Kay I think few days before, 2 days before I think, or 2 days after, si Webb mipalit og bisikleta sa Walmart. Oh. Nakitaan sa CCTV. Oh. Resibo pa. Wala- na resibo. So, ang Walmart gibayaran ni Freddie Webb niabot ang una nako. So, ang pagbayad ni Freddie Webb sa PAL ni Gary niya karon ang Walmart. Kining Walmart na ba ang nibawaan sa US murag mo equivalent siguro sa SM nga pitanan na onya ang pinakalisod ang immigration sa US na issue pag certification nga on this kana day dili na. may Wala sunod na. sila sa US Oo. onya walay record sila sa exit except on this date nga may align sa affidavit sa Philippine Airlines. Oo. Okay, I mean Philippine Airlines sige. Philippine Airlines pasen. Ang si Gary Valenciano. Wait, check. Napay Pwede. photographer. Naa pa. Nakitaan siya sa Lake Tahoe.
Oh. Murag a week after. Pero kana pwede gyapon sigurong mabayaran nga Oo. nabayaran ning Pero kanang immigration sa US murag lisod na, di ba? Dili lisod gyapon ang kuan oy, ang kadto biya sa una kay naa biya nay timestamp, di ba? Katong mga picture, Mm. mga oo. mga kamera naa biya nay date nga karaan kano yung saan na kamera. gikuha, nga naa Oo. gyud na mo appear gyud na sa Mm. sa Unya wala pa kay picture. editing sa una. Walay So, kay walay editing. editing. Unya ang DNA test gyud to Mm. kay naa ang result. Unya ingon sa PGH, Philippine General Hospital gipasa nila sa NBI. Mm. Unya ingon sa NBI di na nila matrace. Di ba? O kung papor kay nimo nganong iwalaon man nimo ng kuan niya si Jessica Alfaro didto na sa dismissal gitag sa tagsa sa Korte Suprema. But at that time, people were looking for blood. Mm. Gihimuan pag movie. Mm. Basta sigurado ko si Chris Aquino nang gitawagan siya massacre queen because of that. Oo. Si Chris Aquino. Ah. Lahat dito Jessica Alfaro story lang nakita nga si Alex Dixon. Unsa man kunoy motive din pud ni Jessica Alfaro nga naghimo siya false witness. Si Jessica Alfaro ang background ana asset siya sa NBI. Mm. Unya kanang boss niya sa NBI maoy in charge sa investigation sa Visconti massacre. Mm. So ang insinuation, ang duda basin sa case built up aning actually sa Visconti massacre naa na sila gidakop 8, 7 mga akyat bahigang. Mm. Ang primary nga intention tulis niya naabtan nila ning mga tagbalay. So ilan na lang gi rape niya ilang gi patay. Mm. Unya mo align ang story sa panghitabo nga didto agi sa parking lot niya pag-agi gibuak ang suga. Mm. Unya didto agi sa entrance nga dili gyud siya para entrance, dili sa main door. Whereas kung mayon kasi ang gahimo sa krimen nanguyab nimo o higala ngano mang moagi sa parking area unya i-off ang suga sa Mm. bukon ang suga sa parking area murag dili siya align sa story nga ang misulod higala. Mm. Ang problema lang adto ang of course wala mo ko ebidensya na because of politics at that time kay murag si Freddie Webb murag mudagan og mayor dire one of the city sa Metro Manila. So si Jessica Alfaro ingon nila kuno while during the case build up nakadungog siya kung unsay istorya ning nadakpan nga 7 or 8. Gikuha niya ng story, gipang-ilisan niya karakter. Mm. So siya na ang safe witness, barkada niya ang nihimo silang grupo ni Freddie Webb. So mao na gidala nga story didto sa Visconti Massacre nga movie. Unya siguro ikaw po'y judge. Somebody or there must be persons to be blamed na may gipatay na ay gi-rape. And then mao na yun at that time 1993 di ba? Mm. Ambot kung kanusa na migawas si Jessica Alfaro. Basta migawas na siya gikan sa time sa krimen nga nibuto ang balita. I think 3-4 years. Mm. So pag overturn pagbago sa Korte Suprema niingon tawon ang iyang papa ba? Kung dili sila ang gapatay kinsa man di ang gapatay? Naluoy pud ka ba? Mm. Ah, Murag unsa ta second year high school ta na drop ang verdict ana di ba? Kay kuan man to national murag giputol ang mga noontime shows para ipakita tong yes, tong verdict. Unya gatapok ta oo. tanan dito sa gatan-aw TV dito sa eskwelahan kung kinsa man ning kung guilty ba or dili. Sige, Brad, dako yung pangutanan ninyo. Nakinomdom mo ni floor contemplation. Oo. Unsa inyong nahinumduman ni floor contemplation? Kaya nindot na siya nga topic. Kay lahi po ang akong pagtuuan na kung unsay nahibaw-an ako, I think 3 weeks ago. 3 weeks ago pa, ikaw Isaac Tingog, ikaw Wendell Ogrino, unsa man inyohang nahibal-an kinsa si floor contemplation? Wait, siya ba tong domestic helper sa Domestic helper Singapore? sa Singapore. Oo. Yeah. So as far as I know, kuan man siya, di ba? Murag na
Siya napasingin Capital lang kang Delia punishment. Maga. Gipasingid lang siya ni Delia Maga. Siya mo'y Dili lahi tos Delia Maga. namatay Oh, na. Lahi lahi ng Delia Maga. lahi ng Delia Maga no. Mao mo siguro na siya mo'y namatay nga si Delia Bata. Maga mo sa check. Delia Dili. Maga. Ayaw pag fact check. Unsa lang inyong nibalaan? Di wala gyud ako nabawan nga kana si murag kana si Flor si Delia Maga na Singapore na. Oh. Murag amoy napatay namatay na gipatay na si Delia Maga nya gipasingil lang si Flor Contemplacion. Oh. Unya mo kuan si Flor Contemplacion kanang tawag na gikuan Gibitay. sa Singapore og gihatulan ng bitay. Oh. Nya mo to na controversial iyang kaso kay gihimuan pug mga kuan ganito mga salida, mga May movie. salida, si Nora Mm. Honor, si Flor Contemplacion. Oh. Ikaw Del, unsa imong nibalaan? Oo, kana. Mao na akong basic nga nahibalaan nga domestic helper sa Singapore nya kuan So, gibitay gibitay. Oh. gibitay sa kanang mga Singaporeans. Oh. So ang istorya nga naibalaan dito sa movie ni For Contemplation nga si Nora Honor ang gadala, si Delia Maga, domestic helper sa Singapore. Murag si Delia Maga. Delia Maga. Delia Maga lagi ba? Delia Oh, Maga ba? ang bata nga gibantayan ni Delia Maga namatay. Human nasuko ang amahan, perti kasuko sa amahan kay namatay tong bata, gipatay si Delia Maga sa ilahang amo. Human ang gipasanginlan nga nagpatay si Flor Contemplacion. Oo. So gihimuan og movie, gitawag pa siyang Bagong Bayani. Napatoy kanta na Bagong Bayani dito sa movie na For Contemplation Story. Naa pa ko'y mga tiya nananaw mi na VHS, nananaw mi dito sa balay, nanghilak pa sila nananaw aning movie. Now, ikaw 3 weeks ago, ako sa tinuod mga 2 years ago lang na ako ninibalaan. Na ako'y katrabaho nga nasa Singapore. Unya nagkita mi sa Pilipinas kay naa mi gi-set up dito. Pag-abot na mo dito sa restaurant mi nag-inom mi. Ingon ako, "Kabalo ka, okay gani karon nga ang Singapore ug Philippines okay na. Dako ba kay magsala namo?" Siya, "Unsa may sala namo?" Siya, "Gipatay ninyo si Flor Contemplacion nga dili man siya sad-an." Ingon siya, "Flor Contemplacion? Katong Filipina na domestic helper?" Siya, "Oh." Ingon niya, "Tan-awa ko na ang facts, usa ka mag-judge." Nako, unsay facts? Di akong gi-look up. Unsay gibot pasabot ani niya? So ang nahitabo was si Flor Contemplacion murag naay utang kang Delia Maga nga wala mabayari or kung unsa man na siya. Si Flor Contemplacion gipatay si Delia Maga, gipatay ang bata. Human ang ebidensya sa Singaporean government kung ngano siya gibitay at si Flor Contemplacion ang mga gamit nga gikawat or murag parte sa lawas pa to, iyang gipang drop off sa mga basurahan duol sa mga train dito sa Singapore. Nga naa sila'y ebidensya, CCTV camera footage nga siya jud ang nagpatay ug iyan ang gibuhat. Pero wala nakaabot sa Pilipinas nga istorya. Hapit kapag gani mag-away si FVR ug ang Prime Minister sa Singapore. So naa sila'y ebidensya nga kuan pero wala na maabot sa tuwa. Mao ba sa imong nadunggad? Wala na ko moabot anang tago-tago og ebidensya. Oh. Basta usa sa mga suod na kong higala, dugay naman ako ni siyang suod nga mga 2 years na. Kabats ni Flor Contemplacion nga may ana Singapore. Anya karon lang ang iyang gibuhat pag humanyag OFW gatukod siya og kanang recruitment agency o kaning TESDA. Before mag-uga maka-abroad, magbasig si Doc Wendell ganahan magnegosyo. Magbutang kag TESDA like for example caregiving. So gaput up ni siya og recruitment agency. Unya gabutang po siya og TESDA kay requirement man kanang naa man sila mga training sa TESDA before ka maka-abroad. Pero nakapundar ni siya because she went abroad para mag domestic helper together with Flor Contemplacion. Karon kuno hapit na siya madamay ana. Nanay kuan
una bisyo man ang at the time, hangtod man kuno ron nga pag weekends magbanos-banos na silang bisita sa ilang mga co-Filipinos. It's Mm. either mag-abot sa park Mm. or mangadto sa ilahang kuan karong Domingguha ari mo nako unya next Sunday adto na pud ta. At Mm. that time dito sila pwesto ilang dili Yamaga kuno. Insakto na naiutang si dili Yamaga ni Flor Contemplacion. Unya pag-abot ko na nila dito, ingon sa akong higala, galalis, gasinggitanay og tingog. Wala sila kahibalo ang bata sa amon ni dili Yamaga gadula-dula og tubig sa bathtub Mm. until ila na lang nahibaw-an. Wa na pud niya gi-elaborate kung giun sa pag-away ni Dili Yamaga o ni Flor Contemplacion until nahibaw-an na lang patay ng bata. And then from there nagkagubot na sila. So ingon sa akong kuan, actually dili ra mo to si Flor Contemplacion ang sad-an. Mm. Naa pa to'y kuyog laing duha. Na-emphasize lang si Flor kay murag ang away gyud is between Dili Yamaga and Flor Contemplacion. Na nakuan lang gyud pud to kanang grabe ang emphasis ang kuan ba emphasis nga looy kayo si Flor kay Mm. intawon OFWs. Mao po atong gitanaw dire katong gibisita siya nga before bitayon nga mag-ingna-ingnan sa glass yung Oh. mga anak ko bisita. Well, looy mong gyud. Besides at that time murag kuan ba wala kay tamaanan nga patyo ning tawo. Basta mga panahon siguro mga elementary ta, nisikat ng mga massacre stories kay mo makita god. Nya amurag ang sigig director ana mo na si Chitoronio. Kana Muna sigig sigig daghan kay ito na nakakita ko ato atong mga The Marian Junis story daghan mga karon gani kadong gisulti nako Philippine Shocking Stories. Kasagaran diha mga i-search niya na sa YouTube. Kasagaran na mga kanang mga na patay-patay mga crime stories. Nya didto na ko na review. Ay nga ni istorya mo lahi lagi na nabawaan sa movie. Ang movie usahay kuan kayo i-dramatize kay ba mo nang ko ang sa una ganahan ko mutan-aw pug ka ng mga salidas kaya mingon ang mga ay buti ng salidas sa Pinoy kay mga OA ako. Siya naka-OA ganahan man sa salidas sa Pinoy. Murag makakuan ba kuan ko ba Mas makarelate. Oo nya murag naay emotion ba karon magsigaw og tan-aw makakita ko daghang mga salida sa Pinoy dili sa pagpahamak sa mga mga pelikulang Pilipino pero makita dili mo parpareha gyud kanang murag grabe mo dramatize ang Pinoy murag gamay kay eksena pero grabe ang drama. Nya Mm. murag usahay mo heavy kayo di nakaganahan mo tan-aw daghan kong mga sa Netflix daghan kong mga puro Pilipino nga salida masugdan ako pero di na ko mahuman kay murag mauihan ko maayo naambot lang siguro kay tanggakulang nako sa una bata pa ko dili binta na ako na pero karon tan-aw ko ikaw no tinuod din ang sulti nilang murag may pagka-OA ning Pinoy nga murag grabe ra ang kuan nagkita ra mo biya ra maghilakanay na oy nanaw ay iksad maayo ang eksena nya Indutan ang Pinoy nga salida. Salida or Di. kana salida or TV series. Kadto bitaw sa una nga mga soap opera di ba dugay kay na mahuman. ako ang mga salida ang mga salida Mm. nga nga Pinoy nga mo kuan ra nako nga kaya na akong matan-aw ka ng mga salida ni Cathy Garcia Molina kay murag makita nimo ba nga dili kay OA niya kanang pinag-iisipan ba kanang mga uban murag they are following the same kanang formula ba nga maghilakanay nga mama wag mo ako iiwan. Pero actually in fairness sa kanang mga sine Malaya na yung mga kanang mga independent nga movie mas dili ng una OA mas Ang kanang mga mga indies, Ay oh indies. mga indies grabe kanindot ang Pinoy na oo indies. mga indies actually in fairness bawi una to kanang mga indies nga movie kana mas ganahan ko kaysa kanang mga salida sa Mainstream. oo mga kanang mga kuan grabe ka
i-expunge ang eksena. Muna Pero actually muna akong punto nga, kung tan-awon nimo akong i-promote kanang Philippine Shocking Stories sa ABS-CBN, mga investigative journalism mo ilahang source, ilahang pagda sa istorya niya. Tanawa na, sulayin na yung tanawa ka ng Philippine Shocking Stories. Daghan mo na sa una, no? Napaputoy Calvento Files, O kana Calvento. Calvento Files, nice, naman to may Soko. Naatoy usapod nga, tong attorney, do ka buhok sila, papa o anak, Paglaban mo, Kapag may ipaglaban mo. katwiran, Dapat kapag may Oo, katwiran. at Season, nakuha gyapon na mga paglaban mo. Possess- i-expunge gyapon season. na eksena, brad. Oh, Tanawa ng manindot. Philippine Shocking Stories, bago na siya, murag this year siguro o last year na nagsimula Oo. niya. Naadin to tanan na to mga gipangisigudan kanang iyang mga showcase. Mm. Nindot ang iyahang mga kayang source magud niya kanang mga napay mga footages niya labi na karon nga naa nay AI ang mga eksena dili usually kanang bisag gani kanang mga salida sa GMA kanang mga pakita nila kanang maghisgot og mga inana mga crime stories usahay mga OA na pud ng mga eksena nindot ng Philippine Shocking Stories kay murag ipakita ang mga plotting ba kanang gamit ang AI. So dili exage ang eksena. Labi na namang maghilak-hilak, "Oh, minamahal kita, wag mo akong iwan." Inana gani ihaba kay na taason kay na eksena ha, moabot og mga 30 minutes. Recently, daghan gipatay. Napagay itong amigo nako si Jay Ochuan nga katong kuha kanang iyang sakyanan gidrive-drivean sa gapatay daw. Pero sa una, like high school hangtod college, mao na Cleo Chong. Mao ra akong nibalaan sa Cebu nga kanang ina nga kaso ba nga naay gipatay. Karon daghan kitag balaan natay mga sa una naay gipatay. Balita siya, something na ako mabasa. Wala ko kaila kung kinsa na siya, wala ko kaila dili duol na ko ba? Kung ano siya ba for like layo kay siya nga thought. Nabasahan ra nako si Chong kinsa man na, wala mo ko kailanan Chong. Si Ecleo wala mo ko kailanan niya kanay ang asawa kung unsa man na. Pero recently ang nahitabo kailanan nako. Like duha ako mahinumduman like just off the top of my head, duha or tulo na nailhan gyud ako nga kaila gyud ako nga gipatay. So ang pangutana nako, is it mas daghan ba ang gipatay karon or mas paspas lang gyud ang balita? Makaingon ta nga murag daghan ta karon og mga gipamatay kay kabalo man ta dayon ana ibala na ta dayon compared sa ato ang katong mga 90s mga 80s. Pero I would also say nga even before that, I'll bring you back to the Marcos time, Marcos regime. Whereas naay state-sponsored ang killing during the Duterte administration, I would also say nga naapoy even worse way of, I mean, pareho raman sila. Pero dictatorship ba ito? Mas para sa kuwa murag lisod totoo nga ako wala man gid ko ka. I was born in the early 80s, 80. And ana kuyaw to nga mga time, pero even before that, starting in 72, mga early 70s. Di ba? Pila gud to siya ka years, pila gud Angel siya. ha, sa kadiyot sa ako lang i-clarify. Pag ingon nimo nga Marcos nga administration ang atong bot pasabot si Marcos Senior. Senior. Okay, na may mga tan-aw nato nga wa ka sa kabalo si Apolinario Mabini sa kay wheelchair. Klaro lang nato nga duha na ka Marcos nga presidente, ang usa si Senior sa 1970s, dekada 70. Sige de. Sorry Del. Ako nang giklaro kay basig maingon sila ba kinsa man wala may dictatorship si Marcos. Basig wala sila kasabot ba. Sige. Kay kadto nga time, kuan po to. Kuya po to, kulba. That's the term nga akong ikuan nga. Kulba man tong iyang kuan, iyang Duterte. Pero mas kulbaan ko ato nga time kang
si Marcos Sr. Mm. Kay Mailhan na to makaingon sila ka. yung ikadel. Dili. Bata pa jud kay ko ato pero nakaabot ko anang time. May Mm. early 80s. Early 80s. Mao usahay mga ba niya panghadlok sa tuwa nga la bantay diha kay naay rebuilde diha sa bukid. Ana man na. Mao na mubalik pud ko sa imong mutubag pud ko ato nga kuan siya imong pangutana ganiha nga unsay mga Mandela effect. Mm. Muna yung mga panghadlok sa una nga naay rebeldes Rebelde bisag sa sa bukid. slob. Oh. Bisag sa slob. Nya makita din may nga naay mga kaingin di makita ba nimo gikan nga nakasubos. Mm. Na mga kay na diha na mga rebelde diha kawaton jud ka. Dili ka Oh. mo pauli og alasay sa ana. May mga panghadlok nila. Kana nga mga time early 80s ana na mga gubot ba kay to. Kanusta tong kuan sa revolution. Mm. So pila gud to ka tuig? More than 10 years. More than 10 years iyahang kuan, yang dictatorship. In a dictatorship ba you know what happens? Oo. Kung dili ka mosunod. Bisag kinsa ang imong ug ingnon niya nga patya na siya. ang at least yang Duterte kana lang drug addict. To anyone who Mm. opposes Marcos Sr. Patyon. And regardless of status, Bahala kinsa. balag Mao kinsa. nang bisag kinsa. Even if magduda lang siya, ano bitaw? Even if Mm. magduda lang siya nga kani opposing party man eh. O feel niyang patyon ka. So, Kuyaw ka ito. Kulba. ug mangutana ta sa mga karon. Kana imong gipang istorya kanang istorya del. Ug mangutana ta sa mga karon, maingon man sila nga golden age ang panahon sa Marcos. Asa na gikan ilahang golden age o mas disiplinado ang mga Pilipino, mas nindot sa panahon ni Marcos? Actually, kanang iyahang ako'y motubag ana del, ako'y motubag mo Hmm. ubod ana. Actually na-discuss na tong panahon sa election ni 2020. Kano sa election to 2022 Yep. no? No, 2022. 2022. Murag naay mga ubang mga party nga magsulti nga golden age. Siguro di ta makaingon nga basig na makak sila kay basig mo una tinuod ilang experience. Pero karon labi na karon first hand experience man ang gisulti ni Windet. Na masulti gyud na niya wa ningon dili ingon nga iyahar na nadungog. So we cannot say nga dili na tinuod kay golden age man gyud. So depende na sa kanang experience. Depende na kung para nimo golden years ato basig tong mga panahon na naa ka sa subdivision or naa ka apil ka sa mga tawo nga dili apektado sa panahon sa diktador. Siguro ang diferensya ang nakikita mo to ang isulti ganiha. Nes tong panahon ni Marcos wala pa social media niya kontrolado ang media ato. So kung unsay mga ipakita sa TV, mo na to'y unsay kanang aprobado kang Marcos. Nya mao nang siguro nakaingon tong uban na ay mga Mandela effect na ay mga golden years. Okay. Ang ilang experience tinuod, we do not want to invalidate sa ilahang na experience. Basig tinuod, wa sila'y experience nga bati sa panahon ni Marcos. Kay panahon sa TV man gyud tinuod sa kung tan-aw nimo sa TV, filtered ang mga news. Ang in fairness sa panahon ni Duterte karon, dili ingon ana ka filtered ang media. So makita gyud nato kung kinsay ambot lang nganong nakaingon ang uban nga feel safe. Ang makita man gyud sa TV kung kinsay mga gipamatay. Actually nindot para nako atong gisulti na earlier na mas nindot siguro gani karon kay ngano mas kita mas ibalita ang anggulo kay kung dili ang sa reporter ipakita ang anggulo ingon ani pwede ka mag-search sa social media makita nimo ang other parehas sa gisulti tong last time na ni Basti nga nakita sa social media tong gipatay asa tong gipatay nimo Brad sa Dalagit
Gipatay niya. Dili gipatay nimo gid na karon na Di naay nangawat gipatay ra siya Brad. talong, wala siya nagpatay tawo. Nangawat siya talong. Nagipatay sa dalagit mo no? Dalagit o alkoy. Pero gi-search naay narrative gingon ani. Sa unang panahon, ang imong makit-an kaning usa ra ka narrative. Pero sa gibuhat ni Basti pag-search niya nakita niya ang mga anggulo sa storya nga kadto na discuss abot na discuss ba nato na air ba nato na discuss na nato diri sa podcast ba no mo na discuss Angon na nato kadtong bahin sa kadtong gipatay ba sa dalagit ba to sa alkoy Sa Alcoy si alias kuan Abat. abat ang sa una sa panahon sa media ang makita na nimo kana ibalita na namatay usa kag gipatay dito sa dalagit kani gipatay din human mo ni suspect mura na end of the story usahay mga pila ra ka sentence na ipatik sa mantalaan. Pero karon makita nimo ang gulo pag search ni Charlemagne nakita niya nga naay posibilidad nga ingon ani ang suspect nga naay tsansa nga ang suspect planted dato. Iya na ba makita nato ang anggulo. Ang sa una dali ta makahukong ang suspect gid ba to kanang nadakpan. Kay mo ra man istorya, mo ra man ipakita sa mantalaan. Ang sa una pag yun makita nimo sunod-sunod murag sa usa ka pages pila ka crime story ang ibutang. Wala gipakita ang anggulo pero kung unsa ray nako nga nagipatay mo ni suspect. So mo na problema mo na ako ang nakit-an. Usmo na ako. In fairness ani Duterte sa panahon ni Duterte nakita nato og karon mga panahon karon makita nato ang mga anggulo tungod sa social media. And siguro na learn ang lesson ang mga media kuhaon na nila ang tanang anggulo di pareha sa una. At that time, sa ako lang po na basahan, mura magutog compared to other Asian nations, di ba? Vietnam, even South Korea siguro, compared to kuan kita, mas lamang kita, economically developed, anana ba? So, in a way, compared to other nations, even, I don't know, even Japan man siguro at that time, Vietnam, Thailand, wala gito sila. Murag kulilat ba? Pero ang Philippines, kuan gyud. Murag second man siguro ta ato during Marcos Senior's kuan time. Pag-start Mao pa nang- niya. Pag-start. Mao Yeah. nang kuan gyud ta. Ang kuan pag yun, Doc, ang konteksto adto maupay few years pa to after sa World War II nga ang Manila siguro naa sa top 5 if not top 3 nga most destroyed city after World War II. Naa may mga of course ang Japan basaptan World nimo War kay II, World War II 40s pa man. kuan kay at that time ni human ang kuan ang World War II 1945. Pag panahon ni Marcos ang yang gisundan si Macapagal 1969 73 nang minus to. 8 1965. In fact ang usa sa mga source nga yang gipangbulsa adto katong mga reparation nga mga bayad sa Japan. So mabutang siya golden age kay at that time actually ni Macapagal maayo kayo ang performance kay mo pagbangon pa gyud nato sa kuan as in ground zero ta sa kuan World War II mismong mga atong Supreme Court bungkag ang ato ang kining ato ang mga city holder mga vital establishment pulbos unya mao ganito ingon nga katong gibuhat sa Amerika di naman to necessary pa surrender na ang Japan giulanan ta og ganang kuan nang usa na bomba unya what for when in fact kung ang naay ulanan og bomba well ang Japan wa mong pugingon insakto tong gibuhat nila nga ulugan og katong kuan atomic nuclear bomb bomb. nuclear bomb og kuan Germany mao man toy mga gaulo sa World War II ngano mang ang Pilipinas mo giayo og pulbos usa unya from there by 90 panahon ni Macapagal wala na di ba ingon gani ni Doc Wendell nga lupig nato ang mga neighboring kuan countries. Unya by 1965 pagdagan ni McCoy
kuan pa, gapadayon pagbayad ang Japan sa reparation. In fact, until 1990s makitaan pa man 'to nato tong mga unsay tawag ana kanang mga heavy equipments nga gi-provide sa Japan nga didto ko na nakapangutana ngano maning atong mga bulldozer puro kuan Made in gikan sa Japan. Japan. Oo. Kato di ay part sa ilang reparation nga gibuhat sa Pilipinas. So, siguro at that time, kuan, panahon ni Marcos, grabe ang Pilipinas. Mura bag ni usbong ang ekonomiya despite the fact na just few years back, ground zero ang Manila. Mm. But then, Mm. actually, diha pud gasugod ni Marcos nga mi-down. Di ba, misaka ba? Mura siya o ganang ang trajectory misaka. O nya, Mm. pagkuha ni Marcos sa 1965, dito na, gasugod-sugod na. O nya, after sa 1965, 4 years naman ang term at do, 1968, 1969. 1969, 68, 69. katong 1969, kay 1973, mahuman naman ang iyang term. Mao to gadeklara siya o kanang kuan. 72. Pag 72. Pagka I think. 72, kay the following year, Ah. mahuman naman ang iyang term. Dito na, giguba na, mo to, insakto yung modok nga, ako, I was just, maybe I am just very biased, nga ang akong kumpara karon is more destructive. Pero kung actually, kung imo pang atrasan, during the Marcos regime, dili lang tao ang yang gipatay niya ang mga institutions. In fact, hangtod ron, Oh. ang yang gibuhat ni Marcos, hangtod ron, kinsa may tag-iya ron sa mga vital businesses nga supposedly kuan ang tag-iya ana ang gobyerno Philippine Airlines. Mm. Kay at that time gikuha gidto pud ni Marcos, dili lang ang mga tawo ang gipangpatay, hasta across kuan departments, institutions. Mm. Unya sa mga businesses gikuha niya ang food industry. Di ba? Ang mga chismis ron nga crony ra kanang tag-iya sa San Miguel Beer. Mm. Gikuha niya ang Benguet Corporation nga kanang minahan madto kag Mines View. Sikat man na, in fact naapil na siya sa stock exchange sa New York. Mm. Kanang kuan nga gikuha ni Marcos sa mga Amerikano kanang Benguet Corporation. Gikuha niya ang public transportation. Unsa pay gikuha ang mga Iya lagi hotels. tanan. Iya tanan. Iya lagi Napa tanan. na dire sa Grand Boulevard Hotel. Nga pending pa na ang Ah. kaso hangtod ron. Unsa pay ang kuan Philippine Mao man ang kuan. mao man ang gikaso ni Isko no kay wala nagbayad og tax. Mao ba na? Yes, Wala mao na. Mm. Gikuha niya ang steel Pila company, na ka billions daw ito. billions. Gikuha Mm. niya ang hotels, ang eroplano, ang food industry, ang minahan, Media. ang steel companies, Media. media, gikuha niya ang media tanan. Mm. Gikuha niya ang public funds o ang private funds. And in the process, he killed a lot people, institutions, businesses. So tinuod yun to. Mas grabe dito yung Marcos na hangtod ron gasalo pa ta. Mm. Kasalo pa ta. Sakto. Sa unsa And in fact, gisalo nato te ang mga utang or Tanan. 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 In fact, even the 1987 Constitution, that is the effect of what happened during the Marcos regime. Nga Kanang daghan kay flaws. Daghan kay daghan flaws. kayong flaws, daghan kayong kuwang. Kaya nga no, of course, kay dali man nato to. But then, Dali man ta. ang mga security measures diha, resulta na siya kung unsay gibuhat ni Marcos. And mo to ingon ni Rino, believe kayo nga giunsa nila pagbaligya that it was the golden age of the Mm. Philippine Republic. ang kuan pud usa te nag-mention ka constitution usa pud sa mga probably negative effects ang atong constitution dili maamendahan tungod sa tungod sa gibuhat ni Makoy. Kay karon panahona nahimo sulti og kon-as, nahimo ingon og kon-kon ang mga pait sa baba nato sa nahitabo sa Marcos regime. Mo ano yung ma-bring up, di ba? As soon as maingon nga kay atong constitution kinahanglan usbo na mga sayop atong constitution. As soon as nahimo storya nga
"O kinahanglan nato usbon." Wala gusto mo nimo nga ma-stay in power ka, gusto nimo i-change nimo ang election. Exactly. Pero ming mobalik ta kung unsay nahitabo sa panahon ni Marcos, kung wherein iyang gipatay ang kuan, ang mga institutions nga nagpabuhi taon sa atong nasod. So Mm. og maghisgot ta og ganang kuan, aprihan ang tiyan sa constitution, mahimutang unsay dag-ana nato kung mag-transplant ta og bisag unsa, di ba? Like for example, kinahanglan i-amend nato diha ang mga economic provisions. Pero atong pangutana, unsa may dag-ana nato kung hilabtan ang terms? Mm. Unsa may hilabtan nato, unsa may dag-ana nato kung hilabtan ang political dynasty illegalized dito sa so daghan kayo tang mga gihuna-huna nga thinking what happened during the Marcos regime. Yet sa panahon sa election sa 2022, wa ko kasabot nga giunsa nila for pila ka tuig nila gihimo para lang by the time nga magpa-elect si Junior, kalimtan na lang sa mga Kumbaga. tawo, oo, makalimtan na lang sa mga tawo kung unsay gibuhat sa amahan. Mm. Oo, and that is exactly true na atong ang gingon sa engineer nga bintahan na lang panahon ni Digong kumpara ni Marcos kay ikaduha, una wala man patya po ni Digong ang atong mga democratic institutions. Kuan wala man gyud niya i-close, ipadlap ang Senado, ang Congress, nya gahimo-himo siya og puppet Congress, nya siya ra day maghimo-himo og kanang balaod. Unya by the time open ang Congress, ang gihimo ra taon dito sa Congress gahimo-himo ga ilis-ilis ra og ngalan sa mga karsada, Mm. di ba? Nya si Marcos gyapon ang gagahimo sa mga important legislation. Iyang gisulo or ingon nila it was a conjugal dictatorship. So panahon jud ni Digong kung ikumpara during the Marcos regime, para nako mas okay man yang Digong. Ang dali ni bali, Brad. So, Dili ang kuan mo na mas bugat gid ba ang Marcos ang iyang Grabe. gihimo marag ang usap pud sa mga gibuhat ni Marcos kay nagtan-aw ko, nahimo siyang prime minister. Giunsa niyang format ang government ato nga nahimo na po siyang presidente, nahimo siyang prime minister, si Imelda nahimo governor sa Manila. Unsa may nahitabo ana? Daghan tong gibuhat siya. Una, gahimo siya ang nahitabo man gud didto nga baghoon ang 1935 Constitution naman na sa speech ni Ninoy Aquino. And it happens also na sa usas pinaka scandalous nga decision sa Korte Suprema. According to the experts, dili gikan ako, Haviliana case nga gi-introduce ang 1973 Constitution unya para mailisan ang 1935 Constitution. From there, galibog na si Marcos. Gihimo na iyang kaugalingon og prime minister nga walay batasan. Usa kay counterpart ana sa Britain kanang og naa kay prime minister, naa kay parliament. Parliament. Siya ray prime minister nga walay parliament. Kano sa ara na abrihan ang batasan nagdeklara siya og martial law 1972, na-introduce ang 1973 Constitution. From that time up to 1978, walay parliament. So it was the only time that we have a parliamentary form of government without a parliament. What we have only is a prime minister. And then nahimo siyang presidente with powers. Kay sa parliament kung mahimo kang presidente, ceremonial ra man ka tigang head of state lang ka, di ba? Oo. Onya niabot sa punto tong siya mo'y pag 1978 giabrihan niya ang batasan, maghimo slag balaod, pero og di ka uyon si Marcos, siya mo'y maghimo og balaod. That is why during the Marcos regime ang mga balaod PD, presidential decree. Onya ang gibuhat ra gyud adto sa papit nga batasan nga gisulduan nato og ang gatsilyan pang Senado lang karon na 25 million ang gasto kada adlaw. At that time the entire batasan wa kay bawo pilay gasto. Ang ilang gihimo maghimo ra karsada, mga ngalan sa karsada gibag-o nila. So balay wala tay Congress, wala tay Senate.
ang tanan Until nga 1978. until 1978. Unya ang yes. tanan nga desisyon tanong balaod sa nasod naggikan ra gyud niya. Just imagine kung unsa ka importante ng Congress na may gitawag may og sila may purse, power of the purse, may gagunit sa kwarta. Mm. Sila may mag-appropriate. Kanang tanan gi-merge ni Marcos, siya mo'y maghimo og policy, siya mo'y mag-execute, kinsay mag-check. Mm. Iya lagi tanan, executive, Iya, tanan. legislative. Oo. Natural, ang kuya Korte to. Suprema at that time, madlock. Mm. Ah, So wala gi-abolish ang Korte Suprema. Ang judicial Wala. branch wala gi-abolish. Wala. Okay. Wala. So si Marcos nahimo na siyang so kanang imong gisultite mo na mahulog og mo na siya gitawag og dictator. Yes. Okay. Human ang nawala nga kwarta sa government naaman ko nakinumduman ko sa una bata pa ko like Guinness Book of World Records ang naka-record dito nearly $10 billion ang nawala sa government sa panahon ni Marcos. Tinuod ba na? Actually, kanang ingdanha nga mga amounts na trace ra na nila kay pagdaga nila dito, gadali-dali nabilin ang mga resibo. So sa mga na-trace nila, more or less $10 billion ang nawala. Pero duda nako, it could be more than that. Mm. Kay ang gisuyop gito ni Marcos during his time ang public funds ug ang private funds. Ang public funds katong mga kwarta nga nato sa gobyerno, ang private funds kay gikuha niya ang tanang kuha negosyo, tanan na lang. Sa dagat, ang transportation sa dagat, sa hangin ug sa yuta, sa pagkaon, sa hotels, tanan na lang gikuha niya. So grabe ang kwarta at that time kinawatay. Mm. Grabe ang patay. Mao na magtan-aw ko ni BBM ron, di pa ko kayo ka-reconcile nga si atong engineer believe na kayo ni BBM nga insakto na iyang gibuhat. Ambot ngano ni siya na kuan. Alkansi kay wala na ba ka Brad? Ha. Basta, disclaimer the opinion of one is not the same. Di ko kadawat. Nga believe na kay siya ni BBM kay DDH man god nagpasulabi ang iyang pagka-DDH. Mm. Die hard Duterte hater. Mm. Ako, ang tanaw gyud nako si Marcos is still the worst president that the Philippines ever had. Marcos Sr. Marcos Sr. Oo. Siya gyud. Kaya ang tudron gasalog punta sa effects sa iyang gibuhat. And in fact, ang paghimo sa ato ang present constitution is a reactionary constitution to what happened during the Marcos regime. All the horrors, the killings, unya. In fact, ako gani mahiubos ko magbasa ko during the campaign sa 2022. Mm. Unya napoy makabasa nga mga contemporary nato ba nga sigurado gyud ko nga pag-eskwela natong elementary, especially sa Anuncios Elementary School, ang library wise wood, ang naa diha kanang mga encyclopedia di pa gamit kay maguba. Unya ang mga libro pasa-pasa, di ba? 1:3. 1:3 niya. Kita check, di man ni tigtabang Sereno, di ba? Kita may gakuran lang eskwelahan. Especially amo ang section 2 man me. Na pa Miss Budiga, kami magmasa ana, ya kamo dito ga klase-klase. Kay at that time wala gay kwarta ang gobyerno para pang sustain sa education. Na maligya si Cory Aquino og mga kanang, di ba, daghan siya ipamaligya para lang makakwarta ang gobyerno or ang gobyerno wala na ika-sustain para sa operating expense. Ing ana na kasalbahe si unsa na ang ingana nakasalbahis ang regime ni Marcos. Nga, So kani usap pud sa ako ang sometimes makakita ko ba nga moingon si BBM ang current nga Marcos maingon siya nga kontra siya sa corruption. Murag hangtod karon niluhan gyapon ko makakita kay ato ang nahibalan ba ato ang nakatunan ato ang na eskwelahan pag maingon tag corruption
tanan nagsugod dun dito kay senior. Nya karon si junior maingon nga kontra siya sa korapsyon. Murag ngilo gyapon kay paminawon para nako. Um, so atong naibal-an wala man ta sa panahon kitang upat, wala man gyud ta dako sa panahon um, sa martial law, sa pagsugod ni McCoy, wala man ta. Pero asa man gikan? Ang kanang imong knowledge tay medyo daghan kay kag knowledge, asa man gikan ang asa na nimo gikuha? Mao na yung gikapungtan aning mga namutar aning nabali ang tanan nga daghan Apil si naman ang engineer, kasuwat ano. Ha, apil si engineer, kini siya anti-Marcos siya na BBM naman ni siya ro. BBM na siya Pero ron. uh, books were written already Mm, after the fall of Marcos Sr. And then maybe karon naa na sa legal profession realize na ko nga grabe ang atuang gihimo sa atong mga institusyon ang ang mga like for example ang atoang provision sa accountability precisely because ang atoang mata gatan-aw dito during the Marcos regime. Daghan ang mga authors na history books daghan ng mga authors ang actually ang kuan lang basahon lang jud. Few days ago kining grupo nila ni Father Danny, ni Bishop David, ni Judge Ipangalangan gahimo sila Mm. truth commission sa AGK. Unya ang ilang target kuno para ilang sundugon ang gibuhat sa Germany nga katong gibuhat ni Hitler i-appeal sa ilang education system. mm. Dapat kini untang truth commission karon ba gihimo unta during the Cory administration. Dili lang PCGG para magukod sa mga Mm. asset sa mga Marcos. Dapat gahimo sila Ill-gotten institution o truth commission niya para ibutang yun diha usa ka subject sa ato ang kuan elementary, high school nga mao na nahitabo panahon ni Marcos. Dapat naa gyud subject discussing comprehensively kung unsay nahitabo ni Marcos. Tanto dili nato na maistoryahan sa classroom as a start unsa si Marcos. Perming magbalik-balik ning history sa Pilipinas nga siguro dool na kayo ang 2028 na ay Duterte nga gidala sa dahig. Kuan lang chap. Mm. But sa 2028 basig magbutang na putag laing Duterte nga na ba? Oh. Like for example, we have the Marcos unya ang immediate beneficiary si BBM gipadaog nato sa 2022. Kaya Mm. wala man gud ilansang sa ato ang classroom para i-inform nato kita i-inform kinsa si Marcos. Ang kuha na natay the books are written ingon kang na books ang written na naman agi kung mag-research lang ka, kung magbasa lang ka, makakita ka, ma-learn nimo unsa nahitabo sa panahon ni McCoy. Yes. Sayop ba sa maingon ko nga nato sa ato ang mga kapareho siguro nato og mga beliefs. Wala na apil si engineer kay BBM man siya. Pero kanang nag-ano kuan sa atong mga beliefs, sayop pa nato nga wala nato gi-simplify. Kay para nako tay maingon ka, kung mobasa lang ka, makabalo unta ka. Kini atong podcast kuan pod. Duha man ni ka format di ba natay gibutang sa Facebook nga tag 30 seconds, 1 minute. Daghan kay mo tan-aw dito, daghan kay mo react, daghan kay mo like dito. Pero ang nitan-aw sa long format nga naay sense atong istorya, gamay ra pod. Kay taas man kayong panahon. Sayop ba nato kay feeling nako ang katong election sa 2022, daghan kay nang gawas nga kaning mga golden age, kanang mga short na mga explanation sa panahon ni Marcos, dali ra kay siya i-consume. Dali ra kay pagsulti sa mga tawo nga nindot ang panahon ni Marcos. Ang format na nag-explain gyud kung unsay nahitabo, kinahanglan kita mag-expect ta nga basaha. Murag ato pang lisod pa nato, sayop ba nato na? Or is it just mao na ang panahon karon nga everything has to be like in 30-second reels? Mao man ay kuan, 'di ba? Mao na may trend na I don't think sayop nato naagid pud siguro tay or kita
nga napod siguro tay kulang nga siguro kulang tag patience, siguro kulang tag kay ang atong ganahan kana ng short snippets 30 seconds ingon nimo 30-second reels mao ray atong makuha wala na tay time, wala na tay interest og more than 30 seconds. So mao nang kinahanglan gid unta ideally kinahanglan naa gyud tay mga teachers, naa gyud tay nga kanang kanang elementary pareha gud diri Chuck, 'di ba? Nana sila diri nga kanang mga indigenous kay grabe biya pud to diri ang gihimo sa mga puti, sa Mm. mga indigenous Australians, Aboriginal o mga Torres Strait Islanders. Part na sa ilahang education nga mao nay nahitabo, mao na gihimo nila sa ilang mga ancestors or mga ilahang mga kuan sa una, ang mga forefathers kumbaga, nga part sa ilahang gi-accept nila, ilahang gitudlo. Pero sa atoa, ang problema nato, part sa ato pero wala gitudlog tarong. Una katang sa Torres Strait Islanders sa mga aboriginals nga bali para sa wala masayod gikuha nila sila ang natives diri sa Australia gikuha sa mga puti ang yuta ang ilang lugar ipamatay Hmm, sila kini sa dugay na kay nga panahon ilang mga ancestors nag-agi og kalisod um gi-introduce pa ang mga sakit so ang kining Australia tungod kay island siya wala untay mga sakit pagsulod sa mga puti gi-introduce ang mga sakit diri sa mga aboriginal so daghan sad namatay wala dili kay kipusil tungod sa mga sakit nga nisulod. Kaya ang mga tambal nga dili mo work para sa ilaha. So for example, ino na to measles. Ang measles hmm, nga tambal gi may tambal sa measles para sa mga puti. Pero sa mga aboriginal walay tambal so daghan kay nangamatay. Pero diri sa Australia karon if moadto hmm, ka og government building, aboriginal art naa mosulti sila mm, unsa ni nga tribe nga nagpuyo dire hmm, tanan nga mga events usa hmm, mga dako nga events diri sa Australia usa pa magsugod ang event magpasalamat sila sa mga ancestors mga aboriginal ancestors nga mo'y tag-iya sa yuta sa una so hmm, like in your face kaayo ba nga nagsulti ba nga hmm, mao ni nahitabo sa mga aboriginals dili na mm, nato usbon mao. oh pero katong imong gikuan del 'Di ba may na nga diri na jud sila acknowledgement of country. Every time kanang special event, bisag unsa pa na bisag unsa pa nakagamay nga special event hangtod sa pinakadako, naa gyud na sila'y elder ba, elder mm, from the indigenous tribe nga anang lugraha mo acknowledge nga mo kana diri mi gikan, diri mi kani among yuta, ana ba, nya mananghid sa mga ancestors nga kuan. So, sa atoa murag kulang kulang ang education, kulang ang kanang acknowledgement nga mao nay part sa atong history. Actually, bisag asa biya nga field, like for example, ang physics, 'di ba, ang mga position, mga celestial bodies, 'di ba, kining kung imong i-trace naay development kay siguro kining mga scientist magtan-aw og kanang prior, ah, discoveries like for example gikan ni Copernicus, ni Johannes Kepler, napunta ni Galileo, makita nimo human pag-abot ni Newton, kini pod siguro mga mathematician imong tan-awon, wala man ni magsugod sa uno. 'Di ba, Hmm, gagasugod ni sila sa mga foundations nga na-establish na before. So, kita sa hmm. Pilipinas, walay kanang Walay sense of history. way sense of history, walay self-awareness ba as a nation. kanate it's so ironic nakainomdom ko first na ko nga Encarta na encyclopedia. So ang Encarta na encyclopedia na ay mga encyclopedia ta pero katong Encarta na encyclopedia CD-ROM nasa computer ka mo kuan ba Hmm, mag-encyclopedia. Ah, Mutan-aw ka nakainomdom ko first nga Encarta na encyclopedia kung mutan-aw kag Philippines kay di ba diri mo sa New Zealand ako nabata pa ko. Ako mama taga Philippines interested ko unsa ng Philippines. Di ba kay wala man kay kabalo wala man kay gitudlo nako.
So of course, Encarta Encyclopedia, type ka Philippines. Daghan na kay mga history sa Philippines mo gawas dito. Na ay ang Encarta Encyclopedia, pwede ka mo play siya. Nya kada nasod naa siya murag motto in that language. So for like if Japan kung unsay parang motto sa Japanese tapos Japanese na voice. So first click ko na yung motto sa Philippines, click ko Tagalog siya. So ang representation, ang gipungutan ng Pilipinas, unsa may motto sa Pilipinas o unsa may pwede nato ibutan diri sa encyclopedia, ang gisulti dito, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makararating sa paruroonan. Padong naputang Mm. Duterte anida. Di ba? Favorite ni engineer. So, naay Filipino nga gikuan sa kining Encarta Encyclopedia nga nag-research mo to ilang nakita. Pero mubua memory sa Pilipino. Ingon ana ba gyud ta? Like ang Filipino or even sa Oslo, di ba? Naatay mga kaya ako lahi man ko og dili na nako og ako magkaaway ko og tawo, di naman ako natinggan, bahala mamatay na siya, di naman ko mousab og tingog ana niya. Pero ang Philippines makakita ka nga karon si Manaha kining silingana nag-away, nag-abot pa sa barangay, ang unsa pa na human after ng pila ka semana oto gakuyog na pod gatabi na pod sa kuan, murag wala ra nahitabo, kalimtan ra tong tanan. Unsa na kinaiya ba nato nga Filipino nga kalimtan na lang nato para way kuan? Way gubot? Ang teorya ana bata pa gyud ta as a nation. Mm. Sa mga great empires nation niagi gyud sila og kanang grabe nga dugo nga civil wars. Murag aron magmatyon ba nga tanawa ang martial law. Murag og bagyo gabagyo ra diri sa Manila unya feeling nila sa Mindanao dili sila affected. Mm. Or gabagyo sa Mindanao ang nahitabo ni Marcos feeling nato dili ta affected sa Luzon. Mm. Like for example ang US before ni hitabuan na di ba niagi man na og grabe nga Civil War. civil war. Mm. Ang Europe, di ba? In fact, kanang modesty aside, di ba? Kung inyong i-search, one of the ang usa sa importanteng tawo diha nga father of Europe is Charlemagne Mm. because he tried to unite. Kay grabe man kagubot ng Europa gikan pa panahon ng kinsa pa ng mga empires nila ni Alexander hangtod ni kuan. Di ba gubot kayo ni Age? Kuan na sila ba? Usay hinog na kayo sila nga nasod. Kita murag ganang mga wala pa'y buot, Nag-cut on pa. nagkat-on pa niya o wala pa gyud ta makasuway kanang grabe nga experience para mo pahinog nato as a nation. Mm. Di man siguro unta kinahanglan mo experience ta ana, pero ang mga great civilization, ang mga first world countries, ang mga lig-on nga mga nasod, miagi gud sila ana kanang grabe nga kadug. Kitang Pilipinas galibog paganita kung whether it is correct to say that Magellan discovered the Philippines, di ba? Di pa kita sigurado na. May ingon ang uban nga dili oy nanang Pilipinas. Nya ang ubang libro gabutang yapon nga Magellan discovered the Philippines. Mura pag kanang batan-on pa kayo ta nga nasod. And the first Congress after sa Marcos regime giplansa na unta tanan. Mura ba og ganang pagpukan ko ni Marcos, hallelujah. Midaog na ta, di ba? Mura ba og ganang wow nawala ang pareha ni Marcos. Pero at some point of time naagi mo abot nga murag Marcos. Murag Marcos gipanday na unta to tanan. Puslan man nga butang ta og bag-ong constitution. Gipanday na lang unta to tanan during the first government after the fall of the dictatorship. Ako Brad medyo kuan ko disagree ko sa imong kanang mapunto. We cannot really have a perfect constitution. Actually, akong position ana. Siguro they already did what they can do at the time. Nahitabo lang yun. There is a massive image rebranding sa mga panahon ni Marcos. Ang gibuhat na nila using the Facebook.
And tan-awo nimo actually giunsa pag-benefits ni Duterte ana kay katong pagkapanahon ato kung i-search na nimo actually kinsa ang pinaka-comprehensive nga detalyean ni murag si Rappler man siguro. Si Kuan, Pero Maria Risa. oo. Pero ang gibuhat ana dito is an image rebranding and sa gibuhat ana murag gidaot nila maayo ang mga Aquino. And diha nang gawas ng mga narrative nga housewife man gud si Cory at the same time sala man ni si sa mga after ni Marcos kay wala nila kay kung tinuod pa na nga kuan si Marcos dapat ilahan na nang napapriso wala nila palakya sa diha nang gawas ng mga narrative gingon ana. And tungod sa mga nana nahimong wala nila diretso pag ingon nga sa ano na si Marcos wala nila so ang dili sala ang Marcos dili gihimo nila ang narrative nga murag hinay nila ang narrative to the point nga murag gipakawan wala og sala ang Marcos ang gidaot ang mga Aquino. Pagdaot sa mga Aquino didto ni gawas ang mga Duterte. Kay unya munang panahon Misinformation about oo. Actually diha nang gawas ng mga misinformation sa Facebook. Before na niabot sa US nahitabo na diri sa Pinas and successful sila diri sa Pinas. Muna yung problema sa sahay sa kanang freedom of speech kay mao man na ilang argument sa Facebook sa mga social media nga di sila ganahan mo pugong sa freedom of speech. Problema man gud aning argument usahay sa freedom of speech. Mga bugo na bapa nasa lay freedom of speech pero bugo man sila magtabi way kuan paeta ng freedom of speech. Dapat kuan balik na puta sa imuha rin ba nga imuha ang giingon nga usa magbutar kinahanglan mag-take sag exam. Ako usa ka mo tabi mag-take sa kag exam ug bugo ka bangutan para wala Pero na ng freedom of speech diha. Daghang salamat sa mga naminaw. Ayaw magkalimot og like, follow og subscribe sa amo ang YouTube channel Purok Pabula PH, Facebook Purok Pabula PH, naa sad mi sa Spotify, sa Apple Music, naa mi TikTok, naa sa mi Instagram, pangitaa lang ang Purok Pabula PH. Daghang kay salamat og makita na sa tadre sa Purok Pabula next week. Daghang salamat. Thank you. Sunod. bye.